kaysa ba? Paita ning panahon na. Maninda ng isda, pati sa mahala, kinahalag na kumpunan. Naa si gasolina, pati naging pagkamahala. Sigig saka tanan ga, sigig saka ga, sigig saka. Nya. Ang amuas ang trabaho ron, tawag-tawag na ungkol-ungkol. Bungot sa uko kagil. Ay, paita ning kinabuhing pobre. Play. Narayot. May ginako ang panimporon kay nagkadaon di ko motor nga pag-uyo. Say kaharon, sa karon trabaho ni limok ko ino nga. Pero dugidugan man mi wa makita. Pero murag na bitahaan ko kay gwapo ni kay pamurma. Suyo. Mo sa ko. Akong atuon sa imo ko yung isa na kaya ang trabaho ron. Bapo ani suruyo na ko niya. Asa sa nimo tura oy. Ngano gikuha mi gikog taas nga. Pwede takabot. Nako. Tanaw lagi. Hindi mo ko nga. May ginuktok mo. Sabi lang. Ano ba? Ginuktok na yan. Ano ka bibiyaan mo? Espiritu na yan. Ya, smerte. Saan liman mo dahil? Ay, mauna ko na minsan nagagawa ni manindag isda, mahal kayo. Awa ko Gasolina, mahal kayo. Ako, bintaha ko rin mga adlawa kay Wapo mo kayo ng lawa ni. nagkadaog ko sa tres. Mapang kadaog sa tres. Suroy, Daog, di ko. meron si. Kaya nahurot na tanawa itong motor ako. Di ba? Bag-o na ko daw. Hurot, son. Kaya sa ni mo god. Unsan meron mo dagan? 735. Pakset Suroy, lagi. Napay usa ka uban ana. nga. Sa to palero ng pati mga kuha ni mo rogoy na. 808. Ang uban, oh. Wala ni. Bagal ng bulsa lini mo lagi. Eh, wala lagi ni kurta. Bakit? Bungot sa ukop. Nakadaog ko ya tabako lagi apo ng lumboy og Ibaw niya ka nga. saan tao. Mahal kay sigarilyo ray na unsan ray. Ya na rin na dia. Ya, saman. Sorry ta to. Asa na suroy? Ato to sa atong kumpare ko sa. Ato doa ron wa na may patimo team ron siya nga. Ya, di masugot si Silma si Suru yun ya, di ko bili para pamugas kay ba biya ka nga kon. Upo mata dia nga 200 lang para nya maka mo Silma mga 2 kilo bugas. Pwede ta suro tibok adlaw mo sa upok mo. Dili anak ni atong pamaagi. Kay ako kadaog ko pero hurot sa atong kwarta. Kay daw ni motor lagi. Yung may pamagin to. Kanang motora way siguro ug mabawion sa na kay. Sa igor ako ko badaw niya kay kabayan. Ato suruyon si Paritonet. Suroy to. Suruyon na to siya kay basin day bawa be kato nga bisig mangingilan to pero ya malipat day siya di. Manguam ta dito niya dito ta manguam kay anak to karang-arangan. Guwapo mo siya trabaho niya kita. Bawa be ka nga maka-spotting ra Ako man tanay kwintas mo. kay ayo kay ako naman dumanan sa kabantay ka tong naing Kata. Nako. Tanaw lagi. Hindi ni mukko nga. May ginuktok mo. Sabi lang. Ano ba? Ginuktok na yan. Ano ka bibiyaan mo? Espiritu na yan. Ya, smerte. Saan liman mo dahil? Ay, mauna ko na minsan nagagawa ni manindag isda, mahal kayo. Awa ko Gasolina, mahal kayo. Ako, bintaha ko rin mga adlawa kay Wapo mo kayo ng lawa ni. nagkadaog ko sa tres. Mapang kadaog sa tres. Suroy, Daog, di ko. meron si. Kaya nahurot na tanawa itong motor ako. Di ba? Bag-o na ko daw. Hurot, son. Kaya sa ni mo god. Unsan meron mo dagan? 735. Pakset. Suroy, Lagi. Napay usa ka uban ana. nga. Sa to palero ng pati mga kuha ni mo rogoy na. 808.
Ang kauban, oh. Wala na. Bagal ng bulsa lini mo lagi. Ay, wala lagi na kwarta. Bakal. Bungot sa uko. Nakadaw ko ya tabako lang yapon og lumboy og Ibaw biya ka nga. saan tao. Mahal kay sigarilyo ray na unsa ray. Ya na rin na dia. Ya, saman. Sorry ta to. Asa na suroy? Ato to sa atong kumpare sa ato doa ron wa na may patinaw ron siya nga. Ya, di masugot si Silma si Suro yun niya di ko bili para pamugas kay ba biya ka nga kon pumata diag nga 200 lang para nga atag ni Silma mga 2 kilo bugas. Di. Pwede ta suro tibok adlaw bumasukok mo. Dili anak ni atong pamaagi. So, Kay ako nakadaog ko pero hurot sa akong kwarta. Kay daw ni gigong motor lagi. Yan sa may pamagin to. Kanang motora way siguro ugma bawion sa na kay sa igor ako ko daw niya kay kabayan. Ato suruyon si Paritonet. Suroy to. Suruyon ato siya kay basin day og babe kato nga bisig mangingilan to pero yawat malipat day siya di. Manghuam ta dito niya dito ta manghuam kay anak to karang-arangan. Gwapo mo siya trabaho nya kita. Bawa ka nga maka-spooting ra Ako man tanig pintas mo. kay ayo kay ako naman dumanan sa kabantay ka tong naing ang sa oh, Snow Plus. Kabantay ka to? Mao ni hinatag sa ni Idol Alimukoy. Sabi ka kini siya. Kailangan ko ba? Sige. Ato ta. Sige. Nya, mag-helmet kita kay bag-ur kay motor mo, dakpan niya na. Aw. Mag-helmet ah. Ay mo na kay isirado kay mong naong na, papo kay kana. Sabi siya, imo mo sa nilong ito yun. Pag-tip sa ni basaan ni mo helmet. Mura Maayam na sana kay basa ra man kaog na iwan. Di mo sure. Tara. Ako.